Usa ka mag-uuma og sibuyas sa Bukidnon na nawagan og tabang aron mabaligya ang iyang tanom nga 2 ka ektaryang sibuyas dahon. Nasayran nga sobra-sobra ang supply niini karon sa merkado. Ano ang report ni James Paulo Yap? Basig na ganahan og mo palit or naikibalan nga buyer or buyer gud siya ning sibuyas tawnan. Nangita mi og buyer para sa among sibuyas, guys. Kini ang panawagan sa mag-uuma og sibuyas nga si Charm Pasian sa sitio Kubayan, Kibinton, impasugong Bukidnon. Ang ilang tanom kuno nga sibuyas dahon hapit na matud pa mag-overdue ug wala pa ma-harvest tungod wala kuno'y buyer. Dugang niya nga halos 2 ka ektarya kuno nga sibuyas dahon ang ilang gitanom ni adtong Disyembre kunasa ni kapital sila og 180,000 pesos. Ay atong una naay kampasor dire pero karon wala sila nagkuha. Basin tungod sa kadaghan tapos barato pod. Nasayran nga halos nagdungan og pananom og sibuyas dahon ang farmer sa impasugong og naulahi pag-harvest ang sibuyas ni Pasian. Hinungdan nga wala na kini makompra sa ilang mga broker tungod sa bagang supply. Sa karon naglaom gihapon si Pasian nga mabaligya pa ang maong mga sibuyas dahon sa pamasin nga mabalik ang iyang puhunan. Hinuon nakaabot na sa buhatan sa Department of Agriculture 10 ang maong problema aduna sab kuno'y pagsaka sa supply sa spring onions sa merkado karon. Ginapaningkamutan sa DA10 og impasugong Agriculture Office nga mapangitaan og buyer ang maong mga sibuyas aron matabangan ang maong mag-uuma. Sila ang magkuhan direct lang mi sa area kay wala mi masakyan. Isa ang problema na ining sakyanan. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.